Halina, kuyog na ta. Kaya mag-Jollibee ta ini guli. Ate, kuya. Nadayon. Sky. Ate. Ice cream. Si ice cream. Na. Sa una, kung di ko pa kuyugon, muhila ko, kamo, dili mo kuyog. Kita na gani na ko sa maliling sa una magilis, maliling kuyog ko. Muingon dili, muhila ko eh. Kamo, bali, pakuyugon, dili mo kuyog. Parihan lang ang tulo. Ang mukuyog, palitan og Jollibee. Chicken pag yun, yan ay ice cream. Kisa may mukuyog. Si dayo na Jollibee nga chicken, na ice cream. Na fries. Sige na, ang mukuyog nawa ako na dyan sila gihaylo para mukuyog. Dili gyapon mo mukuyog. I already believe si Mom. Ha? Joke si Mom. Wala ko nag-joke eh. Basta nag-joke ka kay Mom. Ala. Sige. Kisay mo kuyog kay picturean ako, nya videohan ako. Klaro kayo. Oy, nag-video ko. Tinuod jud ni. Legit jud ni nga ako kay nag-video man ko. Tumanon jud ni nako kay videohan man sad nako samtang nagkaon. Sige taw. Sige na, kisay mo kuyog ati. Na. Na chicken. Kalami. Sab. Na magsakyanan man mi. Sab. Basta nay usa nga mo kuyog-kuyog mo na tanan ron. Na, tanan-taner wa may mo kuyog ner. Kita na lang mga on. Motor landas. Tanan mo. Inita. Init ka na. Das 12 pag yun. Namiskin na. Na may sakyanan di man init. Nya. Manghunong tag daplin sa dagat. Anak mo ay daw mo. Na oy. Magian lang. Magian. Balik ko dagat. Ay, bilhin lang mo eh. Bilhin lang mo eh. May tabang lola. Mama, balik ko dagat. Dili lagi maligog dagat kay bati mang dagat di ba. Adi ko po yun. Magsakyanan mi ang mukuyog pagkauno na kung Jollibee ni guli. Chicken pag yun ya fries. Kinsay mo kuyog. Kuya. Naman. Ate, basta na mo kuyog usa ni kuyog mantanan. Kung di mo ay mo kuyog nga usawa sad. Na pangaligo na mo. Nani ato na tanan ko ano to sakyanan na. Basta kay baw mo nga magsakyanan. Basin unya ingnon mo nga naglakaw-lakaw ni sila ni mama unya wa gikuyog. Ini sila ingani ni sila kagahi basta pa kuyugon guys. Sa una makakita ko sa kong mama nga mag-ilisos, maghilak dayon ko. Ingnon ko dili mo kuyog pero kani sila pa kuyugon di. Ako pag ingnan nga mag-Jollibee kinsay mo kuyog wa jud gyapon. Okay, tara. Napareha lang si ate, si kuya ug si Sky. Ganahan sila mo stay diri sa balay. Ni guys, adto na mi guys. Kay wa man jud mo kuyog. Wa jud mo kuyog ninyo? Okay, guys. Wa jud mo kuyog ingani jud ni basta atong anak mga dagko na. Di na jud ta makabuot ani nila. Mag-laptop inigligo, inuman ligo. Ligo sa ion ate, human ligo ate niya. Maguna si Sky ha. Adto na mi, way mo kuyog. Handa mo ice cream. Ha? Ang akong deal, ang mukuyog i-Jollibee nya makapili unsa yang kaunon. Jin, ito ako sinilas ako, be. Oh. Na. Okay, ato na mi. Sige, ha? Ice cream. Mukuyog ka? Sige, kuyog. Sige na, ate. Pagilis lang. Na si ate, mukuyog si ate. Yehey. Sino pagilis na ilang kaligo? Kay gidugo man ka. Hindi ko maglakaw-lakaw. Dili, ato raman dito good. Lingkod ra. Maglakaw-lakaw di ko kung naka sa car. Hindi. Na, si ate, mukuyog si ate, mag-ilis si ate. Wato na ko. A few moments later. Nag-stop over mi sa konsolasyon. Gutom naman mi kay 11 na 30. Nya hapit na 12. So, nangaon mi sa Jollibee. Gituman ako ang saad ni ate. So, mao to iyang gi-order while waiting mi na ako sila gi-videohan para makita sad ni Sky ug ni Kuya. So, mao ni yung gi-order na mo chicken with fries. Happy kay si ate kay nakakaon na sa jug chicken. Dugay na siya. Wala nakakaon. Mao na guys. Muadto mig kaon pero
nangaon mi daan. One eternity later. Guys, naabot na mi guys. Mao ni ang balay sa kauban sa akong bana sa iyahang work. Init jud pag-abot namo unya gipakaon dayon mi. Nabusog na mi mao ning naunga nga nabusog na luya. Walay mga bisita pa no. Naami diri. Mao ni ang mga kauban. Mao ni akong bana. Anya akong anak. Paabot mi kay ang nagpabunyag to apa sa church. 2,000 years later. Di karon sa akong bana guys, August 29. Nya holiday pag yun. Nanagkot mi, nahapunan mi panagkot. Nagpasalamat mi nga gitagaan og mayong lawas sa akong bana og tagan pa siya daghang birthday nga moabot sa iyahang kinabuhi. Mao ni ang shrine sa Lourdes there na mo dapit giparking ang motor. Di ba nindot kayo, peaceful kaayo. Pag human na mo panagkot, palit dayon og cake kay atbang raman sa simbahan. Kipapili na ako siya kung unsa iyahang gusto, mocha ba or chocolate. So mao ni ang mga price sa mga cake, di ba bugat-bugat sad. Okay naman mga una kong mga anak ko cake, sige palitan nato. Kay pag birthday nako, gipang ubo man to, so wa jud ko nagpalit og cake para dili musamot ang ilahang ubo. Balik. Papa, balik. Batu, pik. No! Yeah, kita. Tuh. Oh, apa, pare. Amang kandung dulu. Gubot kayo kay nay mga kasakatuwa sa iyahang pagbutang sa iyahang kuan. Kamu dah. Sa gani nagipagbutang ni Papa te? CCTV. Oh, gubot kayo. Namutang man na siya CCTV. Usa na lang o niya mata. Humot. Sina, asan ang kandila te? Ang real one kay Tutu. Di aman ako. Sige, sit down na. Ito, wala man na nakuan. No. Lingkod. Wala man na nataro. Beca. Si Aki jud oh. Beca. Kisa kay makapasigaan ni nila. Tanaw na to. Kana. Si Aki guys, anak sa silingan namo mao ni kaduwa sa akong anak nga lalaki nga si Janinyo. Wa man siya kaduwa gud diri sa amo nga lalaki. Uy, mayabo man jud na ron. Di mo na lagi. Kupti ako. Na. Kamot, nagbibibi. Moro na. Unsa na nasadlay na number 3. Kiss number 3. Di ko mapila na ha. Kaduwa. Kausan ako nakakuha Mayabo sa jud na fire. ron. Burot na sa niya ako ang mayab ko. Buba naman na uy. Wala jud oy, wala. Kuti na. Pizza ng birthday. Kubang na naghina. Si Ana. Eh. Lingkod. Ayo na mo. Sige na ate. Sa tanan ate. Ciao. Sina. Ciao. Sa. So man oy lingkod. Happy birthday. Happy birthday to you. Link. No, sana man. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Papa Rainier. Uy, wala ko. Blow na ka blow. Blow the candle. 1, 2, 3, 4, 5. Happy birthday. Payabo na na. Sige ko iatag. Happy birthday. Pagsang magsulay na dong. Pa? I-open na lang. Iatag sa iyo. Ang sana. Ito lang. Di ko kakuan. Open na. Iatag ni Kinsa kuya. Atagi. Ayaw ka nang waisod. Away. Na. Wala na niya.
Si ikaw na, Dayan. Supok siya. Oh, no. Kaya na, Dayan. Sige na, uy. Uy, message na, Sky. Message na. Sky, ni kao na si Sky. Oh, anak, ba, nagkapitom na. Kao na Kinzo. Dahil kao na, Kinso. Sige na. Okay, ako lang mo-message si Carmel. Thank you, Carmel, for your message. Ikaw doon si GN. Uy, kada Ako ba din? Pagi ayaw mo. Sige, sige. Dapat ka ng nice sa taas. Pahan, rabo pa siya. Ang taas nga message ni Carmel Skype. Okay. Happy birthday, Papa. Happy birthday, So- Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Taas mo na! Thank you! Taas kayo ang message. Mayo! Uy, way klaro, uy. Taas man! Taas kayo. Si Kuya. Ay, Sayang. Kuya. Taas. Dali, Aki. Tatay, Juan ba? Sige. Happy birthday pa. Kuan. Na, nagdagdagan pa birthday mo abot. Nya mo. Oh. Magunsa mo? Mag-inil. Wala. Happy birthday pa. Magunsa mo? Magunsa mo? Balik. Magunsa. na kuno sila mag-ML. Good, good. Ikaw, ate. Ate. Na si Aki, apil ka, Aki, ha? Apil ka, uy. Saan ako yung message? Ta, ako man yung pangutan mo. Ano ang kataas? Happy birthday, ate. Pes ako, ate. Birthday ko, Thank you. Ay, klaro. May kiss ko eh. Klaro niya. Aki, ali na, dire, Aki. Birthday. Sina eh, nasa ka, happy Sino si birthday. Aki na sa? Sina din, ali, dire. Ali ba? Ang sunod mo message si Aki. Dali, Aki. Ali, dire, Aki. Aki. Ali, din, Aki. Ako adapted sa... Hindi ko kay Bao. Ali na, dire. Si Aki. Tira pa dyan mo sugot si Sky. Dapat tulo lang dyan sila. Dali, dali. Aki. Sige na, uy. Uy, kay kainit. Samay mo. Suga. Ali, dire. Skin sumay katabi na. Ali, dire. Lingkod. Dire, lingkod. Ali, dayan. Dahil message eh. Kita man sa YouTube. Magkakita ko sa kanya. Si pag dire, Aki. Si dayan. Sige. Okay. Bebe. Na lang ako. Kumagi asa ko. Long. Kailangan mo. Priyas mo na ka, ate. Okay, thank you, Aki. Ikaw, Priyas mo ma. na ka, ate. Ikaw, ma, mapili. Dili. Happy birthday. Dodong rin yan. Mhm. Dudong ay. Dodong bitaw niya siya. Sige. Behave ka, Dordong. Baby pa din si Papa. Ha? Baby pa si Papa. Ay, naapunta. Nadagan pa ang birthday nga. Muhabot. Sa imong kinabuhi. Mga 100. Oo. Abuta 100. Ano na ka? Happy birthday. Thank you. Very happy birthday. Mo to'y taas, ha? Klaro kayo ito nga taas. Okay. So, I si love Ocha you. na sa. Ang katapusan ng akong pinalanggang asawa. Ay, lagi tas kami. Kaya mabuo lang. Taas. Mabuo. Taas, please. Okay, daghang salamat sa imong message. Nang bandin. Uy, kanang. Salamat kayo sa imong Pag-birthday. Someday. Salamat kayo sa imong ibuhat na mo nga responsable ka. Kinsa? Mapinanggaon sa imong mga anak. Oh. Kunya, Guwapo. gwapo, di mo sila mawagta. Eh, ano na, Sky? Sky, excited na kay Sky. Way ligog na papa o way ligog na bana. Dili ko tikutihan. Mas kuti-kutihan pa ko. Salamat po sa tanan. Uy, isa pa yan. Thank you. Thank you sa mga nag-greet sa akong birthday. Ilabi na katong mga fans na ko sa Nagbandins TV. Like and subscribe. And Sa imong Facebook, Sa akong dili sa nang bandin. wag na ako i-post sa Facebook ang akong birthday. Kay, wa ko ikwarta kasi na magpalibre, no? Well, thank you so much sa mga nag-greet sa akong mga anak, mama, akong asawa. And akong wish, secret wish, di na ko insulti, so mauna to siya. Importante nga malibayon, himsog, o gadunay kadasig. Amen! Amen. Amen.
Amen. Amen. Okay. Mura kayo mga tasan. Oh, pangalan mo nito cake. So guys, Kinzo.